Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagong espiritu sa mga lutahan o sa mga kayukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. First John 3:16-17. But whoever has this world's goods and sees his brother in need and shuts up his heart from him, how does the love of God abide in him? James 1:27, pure and undefiled religion before God and the Father is this, to visit orphans and widows in their trouble, and to keep oneself unspotted from the world. 1 Peter 2:9, but you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, his own special people, that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light. Ephesians 2:10, for we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. Sa dili pa kita magpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kalangkon na napay mga sala nga nagapabilin diha. Kay kini kung dili na to isugid ngadto sa tupangan sa Dios nga Amahan, mahimo lamang kining babag sa atong pagabuhat, atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa gamito nato ang 1 Juan 1:9 nga gitawag sa in English og the rebound technique. Pagpauntol gikas gawas ngadto sa balik sa sulod. Sud nga diin na ang gahom sa Dios. Gitawag sa in English Operation Divine Dynasphere. So, mag-andam ta. Apanalang kanimo dili pa magtutuo. Ang imong buhaton dili ang pagsugid sa imong mga sala kun dili pagtuo kang Ginoo Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Busa magampot sa ilong. Ama, namong langit na nagapasalamat kami kanimo ni ining grasya nga among pahimuslan no sab ang imong pagtudo ka namo sa imong kamatuoran. It is so stunning and amazing ang matagutlo, matag gutling o matag oras, matag adlaw, matag tuig, you stand by our side. You never leave. You never change. Your faithfulness never wanes. Your love for us is always constant. Salamat o Diyos. Bisan panininglain na sa mga adlaw ng mong padangat ka na mo nga buhi pa kami. Kinigumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, o grasya. Dili kami takos. Uban ni kami karon sa among pagpadayon sa among espirituanong pagbuylo aron makampon kayo namo ang among tumong nga mao ang sa katakos. Busa wani kami karon pinagis pagtudlo sa balang Espiritu Santo kanamo kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Welcome everyone. Mayong adlaw sa tanan ninyong mga subscribers, sa atong mga higala, atong mga followers, atong mga igsuon diha ni Kristo, our fellow believers. Aniya pa kita karon sa atong tun-anan
nagiuluhan og how to live for God in evil ways. Okay? Padayon ta. Kagahapon nagisugot kita nga mahinungdanon pag-ayo kining ugmad sa atong pagtuo. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Roma 10:17. Now, dili man maugmad ang atong pagtuo overnight. Gikinahanglan kini og persistent, consistent, regular gyud nga susi sa kamatuoran. Pagkatuon nini, o galing nini sa Espiritu Santo hangtod nga kini mahimo na nga magamit nato sa atong adlaw-adlawng panginabuhi. So, ayaw kalimot niya ng Roma 10:17. O kita kay nangaluwas man, pinahagi lamang sa atong pagtuo kang Kristo lamang. Episo 2:8-9 na kanayon, we have been saved by grace through faith, that not of ourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Dugangan pag yun sa Tito 3:5, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy He saved us by the washing of regeneration and by the renewing of the Holy Spirit. Now, ayaw kalimot niya itong prinsipyo nga, nagkanayon. The more Bible doctrine we learn, the more we think of God. Believers are mandated, gimanduan, to think the thinking of God. 1 Corinthians 2:16, the mind of Christ. Now, to show our love to God, we have to set the right priority. Unsa man gyud ang tukma nga pasiuna sa atong kinabuhi, ingon nga mga Kristohanon. It should be God and His Word. Kaya in fact, these are the two immutables in the whole universe. Ambot pasabot nga di na mausap. Ang pulong sa Diyos nagkanayon, ang langit o ang yuta mahanaw, panang akong pulong dili gayud mahanaw. Now, so, ang magtutuo nga negatibo ngadto sa pulong sa Dios, wa siya gana sa pagtuo niini, then mahimo siya nga unsa disorganized, confused, miserable, og he will be living a life of unreality. O busa, giingon nito diha sa Colossus 3 nga, for ye are dead. Kining dead din is the positional truth. Okay? And your life is hid with Christ in God. Now, kining mga butang ng atong gipanghisgutan, posible mahimo lamang kini tungod sa grasya sa Dios, which includes our resurrection. God will raise us up, believers. Now, hinumdumi, being in union with Christ, mo kanay positional truth, mo kini pagsugod sa kinabuhi nimo ingon nga magtutuo, human ka maluwas. Ang Espiritu Santo, di man ni, mi timri kanimo for eternal security. Gitimrihan ka, gisilyuhan ka, and besides, eternal life is imputed to you once and for all. Once a believer, always a believer. Mo na atong baruganan. Okay? Inig ka, himo na mong magtutuo ka na kanunay. But, akong trahedya kini, nga labihas kadaghang mga magtutuo, just take these things for granted. Muragwa lang nila, baliha. Palabay lang nila ang kaminungdanon ini. One reason they just neglect and take these things for granted is unsa? Tungod kay sayo pang ilang mga pasiuna sa ilang kinabuhi. Mga hinungdan nga ang ilang pagtuo maugmad. It's not increased.
wa magasubay sa Roma 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Wa man sila pagtagad niini. So, subo gyud una-unaon ka na. Now, here's a 1 John 5:11-12. Kini na ka na yun. Eternal life is in the Son of God. So, he that hath the Son of God hath life. He that hath not the Son hath not life. Di ba tatawa kaayo kini? Na kung wala nimo, maangkon, wala ka kanang madugtong adto sa anak sa Dios, kasi gito si Kristo, then wala kay kinabuhi. Nga dayon. Klaro kayo ka na. O kay kita, gipili. Okay, diyan sa Episo 1:4 na kanayon, kini God has chosen us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before Him in love. Now, of course, kita nag-antubang nining gitawag og dakong V, the big V, matag gutlo, matag adlaw. With that freedom, volition goes unsa? Responsibility. Magkuyog na sila, di na sila magbuwag. They go in tandem. Okay? Kung naay freedom, tungod sa imong volition, imong kabubuton, mukuyog po ang responsibilidad. Now, okay. Kadto mga negatibo, ato pag yun hatagag, gibugaton kining pagka-negatibo nga tos kamatuoran. Diya sa Pilipos 3:18, sila gitawag og kaaway sa cross. Kini bang mga reversionista? They are the enemy of the cross. Now, what ay mahimo niya na? Anaaman ka na diya sa pulong sa Diyos, gilati diha. So, gawas pa nga sila na himong kaaway sa Diyos o sa cross, nga tungod sa ilang pagka-reversionista, they are hater of God. Double-minded. Nagaliyok-liyok, dalirang mailad. Kining maong mga negatibong mga magtotoo. Ayaw rin kalimti katong 8 stages of reversionism. Okay? Okay. Unsa ka to? Reaction, destruction. Frantic search for happiness. Operation Boomerang. Emotional revolt of the soul. Locked in negative volition. Blackout of the soul. Scar tissue of the soul, and reverse process reversionism. Nagawas pa niya ning mga giingon tag mga description nila nga mga negatibo. Diya sa 1 John 3:8 nagkanayon kanat friend of the devil. Just imagine. Kita nga mga magtotoo are supposed to stand strong nining atong baruganan. Ingon nga mga Kristohan diha sa Galatia 2:20, I am crucified with Christ. 2 Corinthians 5:7, ako na po ni ikutlo pag-usap. We live by faith, not by sight. 2 Timothy 2:11, if we be dead with Him, we shall also live with Him. Romans 6:8, we will also live with Him. Now, samtang kita nagapadayon sa pagsibog sa unahan, nagaabante sa atong espirituhanong kinabuhi, na ay nagababag raba sa atong dalan ngadto nining pagkabot sa atong spiritual life maturity. There are occupational hazards like reaction destruction, frantic search for happiness, etc. Katubang mga 8 stages of reversionism mo kadto. And as we advance spiritually sa atong pagsibog sa espirituhano na itong panginabuhi, we will be facing operation unsa kantong 8 momentum tests. Okay, unsa kadto tong 8 momentum test? Unsa man ni? No, kini
mao ang atong agian ingon nga mga Kristohanon nga agianan kini ngadto sa paglampos na gid sa atong espiritualong pagkinabuhi. 8 momentum test. Ang naguna gini ang atong kinaya makasasala. You see? Kini mo ni musulay ka na to. Mubabag ka na to. So, mo ka na. Ang kinaya makasasala. Old sin nature. Sunod, mga tao. Ang mga higala na itong sa atong palibot, atong mga silingan, you see, people. Ikatulo, ang imong una-una, sulayan. Okay? Unya, sunod niya ni mga sistema. Kini mga sistema ni kalibutan na iya ni Satanas. So mo na nga, sulayan gihapon kita. Unsa pa'y sunod? Arrogance. Sunod sa arrogance, hatred. Sunod sa hatred, unsa? Disaster. Nanay mga katalagman. Unya sunod, prosperity. Isi human sa disaster, mupuli dayon ang prosperity. Kauswagan. Musuway gihapon nato. Kung magpabilin pagyutang lingon sa tong baruganan o magpadaan na balangta ni mga pagsulay. Thus, every believer faces phase 2 of God's plan. Kaya kita, believer in time and time, numdum ka. So, we'll be facing this. Colossians 3:1 again, set your mind on those things that are above. Kita mo, atong ibalik-balik na po ni. Kay, okay. Naibaw naman ka, nga, labihan, taod-taod ka nang nagasunod ng atong ministry nga. Ang atong, unsa, method of kanang studying God's Word is through inculcation. Inculcation, sinilsilay gid. So, set your mind on those things that are above, not on things below. Verse 2, a believer either continues to set his mind on things above or on things below. It's a matter of choice. Naran niya pagpili. Set your mind, on sa katutoy, original Greek word, phroneo. Phroneo means to keep on giving serious consideration. Una-una pag-ayo. Una-una pag-ayo. Romans 6:1-7. What shall we say then? Shall we continue in sin, that grace may abound? God forbid. How shall we that are dead to sin live any longer therein? 2 Timothy 4:8. Henceforth there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day, and not to me only, but unto all them also that love his appearing. 1 John 2:28. And now little children, teknon, kining children din teknon, student. And now little children, abide in him, that when he shall appear, we may have confidence and not be ashamed before him at his coming. Yes. Na uban mga uwaw, kay unsa, pakyas nga mga magtotoo o dili ta makatugot niya na. We cannot afford na mahimo kita mga pildiro. 1 Timothy 6:14, that thou keep this commandment without spot, unrebukable, until the appearing of our Lord Jesus Christ. By the way, pinagi sa pagbautismo sa Espiritu Santo, ang usa ka magtotoo nahimo siyang nadugtong, nahiusa kang Ginoong sa Kristo hangtod-hangtod. That is what is otherwise called unsa, positional truth. So ayan nagkalimti. That's positional truth. Ang imong pagkadugtong pagkahiusa kang Kristo ingon nga manluluwas. Now, ang Galatia 2:20 usab na kanayon, we have been crucified with Christ.
1 John 2:28, and now little children, abide in him, that when he shall appear, we may have confidence and not be ashamed before him at his coming. Now, why do we feel ashamed, Lord? Why? Nga naman. What are the reasons we feel ashamed? Tubag? Maybe we are guilty. You see? Mental sex lust. By the way, ang mental sex lust is a mental attitude sin. Ato nang isingit din kay mahimong danon pagayo kini. Nagang mga biktima ni ining maong sala. Mental sex lust. Mental attitude sin kada. Beware of that. Now there are two kinds of sex. Okay? Outside of marriage, which is adultery committed by a married person, and unsa kanang outside of marriage. Now, outside of marriage, that is fornication committed by a single person. Akong balikon. Okay, basing nuwa kas passing. There are two kinds of sex. Outside of marriage, mani una, adultery committed by a married person. Ikadua, outside of marriage, fornication committed by a single person. Kita ka, nakasabot ka? Okay. Romans 6:6-7. Our old man, kinsa man ning old man, old si nature, is crucified with him, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin. For he who is dead is freed from sin. Ayaw na po kalimti katong 8 ka momentum tests. Old si nature, people, thought, systems, arrogance, hatred, disaster, prosperity. Okay? Now, o kadtong 2 Corinthians 5:7, which says, we live by faith, not by what? Not by sight. Colossians 3:5, mortify therefore your members which are upon the earth. Ang matang magtutuogot, kinahanglang masayod na siya sa iyang dadangatan, ang iyang destiny. Pinagi sa unsa? Pinagi sa kanang abante ngadto sa high ground of spiritual maturity. He has to achieve spiritual adulthood to be able to make his destiny a reality. The personal sense of destiny. Now, naramdaman ka niya itong duha ka opposite skills. Nagkaakbang ra ba ni? Na spiritual skills versus arrogant skills. Unsa man tong spiritual skills? Well, you have spiritual self-esteem, spiritual autonomy, and spiritual maturity. Versus, at mangan kini, sa arrogant skills, self-justification, self-deception, and self-absorption. Now, these are review na lang kining atong ipangisgutan din eh. Kita mga magtutuo, gimanduan, to imitate our Lord Jesus Christ. How? Unsa man ito pag mainawaton kang Hesus Kristo? Ibaw ka kunsa? Pinagi sa pagtubo diya sa grasya o kay balo kang Ginoong Hesus Kristo. 2 Peter 3:18. That's how we glorify God, in fact. Thomos. Thumos. Thomos. Kana ang wrath of God. Colossians 3:6. No, by the way, this is an anthropopathism, ascribing human feeling on God. Mo nibut pasabot sa anthropopathism, ang iyang hustisya. So, diya sa Colossians 3:6 ug John 3:36, naghisgot ka na ba? O wrath of God, ang kapungot sa Dios. Kini anthropopathism lang. We are ascribing human feeling on God. O gikan kini sa hustisya.
Now, Colossians 3:7 says, believers once walked before as unbelievers. Of course. Kitang tanan nga mga magtutuo niagi ni ana. When we walked sa kaniyadto, ingon nga mga dili pa magtutuo. So, Colossians 3:8, but now ye also put off all this, to put them aside. Kining anger, wrath, malice, blasphemy, filthy communication out of your mouth. Huwag tanga na gina, di ka sa imong bapa. Now, Proverbs 27:4, nagkanayon, wrath is cruel, and the anger is outrageous. But who is able to stand before envy? Ephesians 4:31, let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice. James 3:14, but if ye have bitter envying and strife in your hearts, glory not and lie not against the truth. Now, sa laing bahin diya sa Exodus chapter 20 verse 7, taking the name of the Lord your God in vain. Nag-isip ko trabaho niya. There is one community college in California that has this motto, learn, grow, succeed. Nayo sariya, di lang ito yung ngalan, one community college diya sa California, nga na niining motto, learn, grow, succeed. But our local church there always emphasizes our own doctrinal motto, which is study, learn, believe, apply. Study, learn, believe, and apply. Operation SLBA. Mao kanay atong slogan nining atong ministry. So, na dinhilang una kita mo hunong karon adlaw kanto ni padayon ugma, okay? So, ayaw sipyat sa pagsubay niini sa atong sursig yun. May tungod sa daghang mga kamaturan gikan sa pulong sa Dios, musaning tungora magaampo ta agi og takop ning atong panag-uban magampo ta. We thank you, Heavenly Father, for that so great salvation which you have freely provided for us. Pinagi sa imong dili kasagarang anak, uniquely born Son, the Lord Jesus Christ. Now, although we don't deserve your love because of our sinfulness and unfaithfulness to you, ikaw nagapadayon gayud sa pagkamatinumanon. O magapadayon kanunay sa imong mga pulong. Salamat o Diyos, nining among pagkigamitay kanimo sa imong mga pulong. Hinaot nga kini madugang sa among napundo na nga mga kamaturan din sa among kalag. Aron namong magamit sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ingon nga imong mga anak. All this we ask in the name of our Lord Jesus Christ. Amen.